Hi guys, maadong buntag natong tanan guys. Ako na pud ni Ruby Provinciana. Kanang welcome to my channel. Karon guys, mangahoy mi. So tanaw na ta dito guys kay mangahoy mi kay wala mi pagsugnod ja. Wala gina na magpaluto na ha. So tanaw na sa babaw guys, unsay mi among kuan kay kauban na hang bana og hang pagumangken duha. So tanaw na dito guys kay magto na mi. Hi guys, muangat mi sa baw guys kay mangahoy. Madula may suglod mi. Nagmas ko kay ganiha kay agi mi barangay hall. Kuntang tangan kay hangat. Hangat mo sa kaani guys oh. Yang mga badi-badi guys di likod. Oh, ana oh murag tukog na. Badi-badi guys. So mana kami isud ka duning mahal kayo ang mahal ang kuan gas na guys napuyahang alalay oh uban hanggang iro. Uy, pagdali mo kay hindi makatabang ko ding iro ah. Nga gauban-uban. Huh? Baluban ni siya. Tungasun kaso. Kuha na ni guys, kanang patay na. Pangahoy, kaya bawal mamutulog kahoy. Naman yun nun misa yung sa bana. Guys, so, patay na ni. Mali ginagin sa probinsya. Malagad may kahoy. Gumon. Isag mga manok kung sa una nga kuan kuha ka naghana oh. Ay ninduta din sa ati day kay ipagbutangan day sa mga butanganan jud na ah naghana oy. Di nindot kayo siya tanawon kay kuan hinlo kayo siya ba kay nakabutang gud siya sa ingana ba. Oh daghang kago guys di pagbutang sa nindot pagka butang. Oy hello hello sukukan ka suko ka saba kayo ni manok tabo naghana sa babaw.
Tawag tagiya oh. Tagiya sa manok. Itlog na day. Nakakadyo itlog guys. Taghapon ni sa mga ani. Na lang itlog na babo guys to ah. Nya ko ano lang siguro siya marag silungan tag ingana ba. Pila para ka adlaw ka sa makusa. Pila para siya kasi mano sa makusa. Marag manok ra day. So mali guys, among gipang sapsapan ning among gipang ahoy diyan among puy mga patay na. O kanang pwede na isuglod. Nanguha po ko guys og kanang mga buhi pa, diyan ra man ibuwad. Kay naay kuan. Naay kuan guys kanang nagpaluto na og biko. Karong Sabado kay naay mag-birthday. Kanang ngahoy na lang ko para isuglod. Diyan lang gisapsapan ni guys kay arong madali kauga. Kaya ang kinabuhi diri sa kuan guys sa probinsya. Sa mga nakailan ha guys kay dugay man jud ko nagtrabaho dito sa Manila. Anad man ko ngani guys ay naanad man ko ngani bata pa ko. Sige pangahoy dito sa Bohol. Nang kasag pangaton. Bukid kayo dito ang maginatuan gani ha guys. Wanta lang kay mahimo. Mahimo sa itong kuandron panahon kay malinang daghang kaadog mga na kasit diri sa amo as slob. Ang ampo lang ta nga inuuna lang magbuot na to ano sa tataman. Diya amping pud mo kay amping tang tanan. Kay di ra man pud diri sa amo ang lugar guys dahil daghan mga lugar karon nga hindi ko daghan nagpositive. Ang news feed kay puro na mga nagkandila. Mga matay ta kay baw makaybaw ra ng mga tao kay profile naman tag kandila. Wala ginuura jay maka buot na tog ano sa ta. Ang kinaluyan lang jud diri guys ni namatay guys mamatay ka karon unsa ilubong na ka. Murag pareha sa unas panahon nga mamatay ta. Lagi namatay nga gidit suras naglubong guys kay malagi na di na pwedeng kalsamahan kay positive ko an lubong lang sa dajon mana kita bang buhi pa ta mag uga naman guys bilin ta nga maadyo sa isig katao kay bawo inag tog na to hindi ta makabuka sa tang mata pero kay bawo man ko guys na mazitaw nga mga matog kasing-kasing itang maadong tao daroton ta usag lang guys kay bawan mo tanawon Ginoo katawd ko sa kong nanay nga nawag hapon sige update namo dari kay wala gina kay bawo sila sa balita nga lugar na mo diri daghang kadto nag-positive. Salamat ka dunay, love you. Love you ninyong tanan diha. Sabaw naman mo nga naadto akong pasaylo sa mga tanang mga igsuon. Kung ako sa tinungod nga akong mga igsuon, wa pa ko kita gaaway sa mga igsuon. Kay bawo na sila nga dili jud ko mangaway. Ang tanan dapat magpaubos kung sa may mga sakit may kay ubos at yun lang wadun kay arong magbalinawon tang mamatay so, mamatay tang andam sa itong kinabuhi andam tang mas patakuhaan sa Ginoo so mo ni guys
Amo na guys, nahuman na nagpakpak na ang gipamakpakan ag atong among gipangahoy kay nagkuha po kog kahoy nga kanang mga buhi pa. Diya ako lang ipakpakan karong maaga. Diya na pud ko nang hapog ka ng mga patay na pud ka na masuglod na dadon. Diya guys, naghapit-hapit day mi didto sa ibabaw sa mga manukan sa among silingan kanina guys lang bahay guys. Nakakadyo. Naran na diri sa mga atbang sa mga bahay tapad ra kaadyo. Nyabutan kadyo na siya guys, mga naghatag na hagpabon. Diya mo to daghan kadyo sa buhi itong manok sa babaw dito sa mga gipamangahuyan. Diya guys, matuhang vlog ron. Diya see you next vlog. Diya amping tantanan kay karon guys daghan kadyo lagi nagpositive dire niya. So tao di ko sa nanay tatay diha nga sige panawag na ganihan nanawag na pud sila niya kay nagmonitor di sila namo dari kay mo lagi na daghan kadyo nagpositive dali sa among lungsod sa Usdog. Diya amping tantanan ug ampo ta nya pud lang jud tag bayron kay mo lagi nang wata kay bawo da nang sanang sakit nga mo dapo laman og kanang wata kay bawo ginasa ginuuray magbuot nato og asa tataman. Mo to amping lang tantanan. See you next vlog.